Wa ba kay masuko diri malibang ta? Matay kaliguanan man gud ni. Narbay magbats-bats ug mga ligo ay. Asa pa malibang de? Matay kalibangon kasi ko ta. Asa bang? Ay, ito. Matay. Asa. Kaya makakita na Rodrigo malibang oh. Yawat, kung gawas ay adi. Ikaduhaan kong Moira. Uy, patay na may tao pa daw diri. Tag-ija siguro kay padong mandiri ah. Ay, padong mandiri ah. Ay, bailo. Padong na gadyo diri. Tag-ija man siguro ni tawanan ay naggulim. Matay. Ija lagi. Kinaginuilo man dira ah. Hindi na ako bigay basing masakpan ko. Matay ni sa buta. Di man ni matabang ne. Matay. Ano maho na magtairon. Asa ba maho aron? Maho na ron. Maho na lagi. Itabunan pa para di mailhan. Patay mo rin nasuko. Nakahikap man siguro ni isang tae. Isa kay nangalibang diri ah. Dijot pa na ka man. Sibat na ko ani. Padung na gadyo siya diri ah. Kitaan lang nga ni ron. Hoy! Ikaw ni si kalibang diri ah. Nakita kang dalibang ko! Mutubang na ba? Dali be! Yati ka? Gihagit to nimo. Hi guys, salamat sa pagtanaw sa among video. Click subscribe our channel.